guys, mga kanidyo guys. Dari gabi lato. Kay sawang guys yo. Pipino, kamatis, kumbay. Shout out sa ta guys. Shout out ko dia kang Arnel Godito from Dislig City. Idol dia. Shout out ko dia kan Manny Noel Dollar. Idol. Shout out ko dia kang Maricel Requerme. Idol dia. Shout out ko dia kang Pedro Bibis. Idol. Pag-ampo sa ta guys, sa mukhaon. Guys, mga ta. Pang guys, ako mga pamangko ko ibang guys. Yan, ini sila. Papa guys, ay patay na nila papa. Ina. Ang pambijaan ini sila guys. Amo nang di adiri sa kuha. Ang pagkasara ni inaan eh. O nang magdumdum. Tulunay ni sila katuig dari sa kuha guys. Hindi na nila ginikanan. Ngaon kayo guys. Ayan. Lato guys. Ayan.